Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sarli Eugenio, tungod kayo na sa importante nga giasikaso sa kamilang gyapon mo gitahasan niya sa pagpadayon sa maong programa aron nga ipadayag ang kamatuoran diha kaninyo ingon man ang paghatag og tubag sa mga pagtulunan nga nangatake og misupak sa pagtulunan sa PBCM, in particular kining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Dindilio. Ang pagpadayon sa atong mga pagtubag karong higayuna o nining kakna mga kaigsonan, ang kabahin sa iyong pagsupak sa among gigamit nga basihanan sa pagpakatao sa Espiritu Santo ang Ecclesiastes 4:15. O nag-question mi niya kay hari man ang gisgutan dinhi, i-question siya, hari si Kristo ba daw ang hari nga pagapulihan? Among gitubag nga oo si Kristo ang hari nga pagapulihan nina. Ug ang mupuli dina mautong hari pod nga Espiritu Santo sa katumanan. Pero nisupak siya kay matod ba niya dili daw ang hari nga gipasabot si Kristo tungod kay ang pagkahari daw ni Kristo dili man daw ni ining kalibutana o dili daw mapulihan ang iyang pagkahari. Busa ang atong ipakita karon mga mahal nga tigpaminaw, atong ipabati ang mga pamahayag ni Mitchell Dindilio kay ani ni magpasikad sa among mga pagtubag kung nahisibo ba ang iyang mga pagsupak dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Atong paminawan mga mahal nga tigpaminaw. Ba nga si Kristo hari? Juan 18, versikulo 36 o 37. Atong basahon na si Kristo hari bagyod. Juan 18:36 o 37 basa. Nagaingon, si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili sa iya iniining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa niining kalibutana, nan muaway unta ang akong mga alagad aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutana. Okay, 37. Ug si Pilato mingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Ug alang niini ako nagpakatawo, ug alang niini miyanhi ako sa kalibutan aron magapang himatuod ako sa kamaturan. Ang tanan sila nga iyang kamaturan nagapatalingog sa akong tingog. Tanawa, ang Ecclesiastes 4:15-16, ang hari nga gisgutan, hari niining kalibutana, apan si Kristo, ang iyang pagkahari, dili niining kalibutana. O ang pagkahari ni Kristo, dili pwedeng mapulihan. O ang pagkahari ni Kristo, dili pwedeng mapulihan. Kay ang iyang pagkahari, walay katapusan. Tinuod lang natubag na namo ning imong atake dinis amo ang explanation. O amo na pod nagipamatudan diha nimo aning bahina sa imong pag-istorya sa pag-counter nimo. Ginotbot ang sistema nimo nini. Kay ining pag-ingon nimo nga dili kapulihan, amo nang gipribahan nga mapulihan. Dili na kinahanglan nga among i-elaborate karon ini karong higayuna. Ato lang ipabati, i-replay lang namo ang previous namo nga pagtubag. Mahitungod ining pag-inguni mo Mitchell Dindilio nga ang pagkahari ni Kristo dili mapulihan. Tanawon ta, musumada ba ang imong pag-counter diri kanamo? Atong paminawan ang replay sa among pamahayag kay consistent kani kung mamahayag kami mga higalag mga kaigsunan mo na among tubag atong paminawan. Pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan o ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Usagdiha lang gibuhian ni Mitchell Dindilio pastor sa Sabadista ang pagkahari daw ni Kristo dili daw pwedeng mapulihan. Dugang ko dahil nga iyang ipamahayag diri kanamo nga iyang gibiraan nga mga ministros PBCM matud pa niya ang mga PBCM daw guyod-guyoron daw namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot. Ngano man kuno nga guyoron namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot kay matud pagud niya diri kanamo wala kuno kami nagtuon og hermeneutics. Atong paminawan. Palabas PBCM ba? Ang Biblia, guyuro na to sa atong gusto. Gapataka lang igsoon. Wa man gud kagi ni matawa ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa man gud kagi ni matawa ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Oh, klaro kayo. Guyoron daw ang gusto. Kaya ano, wala daw ta nakatulog hermeneutics. Nagpataka lang ka ana. Amo nang gitubag nga kining among gibuhat hermeneutics ni gano man unsa ba diya gihatag na kahulugan sa referensya brother nining pulong hermeneutic kamatod ba nining pastor sa Sabadista wala kuno kita katuon og hermeneutics. Katong kuno doon kining usa sa referensya na to Merriam-Webster dictionary kining pulong hermeneutic. Ito pagbasahon usa sa gihatag definition nagaingon no? A method or principle of interpretation nga kun sa Bisaya usa ka pamaagi o
karuganan sa paghubad. Unya, wala may hermeneutics bindilyo nga, hermeneutics interpretation na, method of interpretation. Di lang ka mudawat sa among hermeneutics. Kami po, di po mudawat sa among hermeneutics. Ayaw pagpangambog nga wami katuon. Tanan nga mga pastor o unsa man ang katungdanan diya sa simbahan, nag-hermeneutics, kay naa sila ilang doktrina, kay naa sila interpretation sa Biblia. Ang problema naman, sa pagsusi, kinsa ang nakatunong sa pagsabot sa Biblia, haron nga mahusto ang hermeneutics. O diha pa lang ganin napita, nagyama-yama ka na, hambugiro ka na, kami wa magtunog hermeneutics. Natanawang taron ng imong hermeneutics, dungagan pag ginato, balikan ta ang pag-ingon niya, ang mga higalag mga kaigsunan, nga ang pagkahari daw ni Kristo dili gid daw mapulihan para matisok yun sa mga naminaw. Wa ba di siya mamutbot? Atong balikan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan, og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan, kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Okay. Kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Dili gid daw mapulihan ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo, kay iyang pagkahari walay katapusan. Butbuton ka. Klaro mong pod, kaya atong nabati sa unan, angkon man kang butbuton ka, bakakon ka, nya anis ka sa imong pagkabakakon. Karon basahon na to, brother, tinuod ba gyud? Nga atong Ginoong Hesukristo dili kapulihan. Unya kon mabasa nga kapulihan sa ito ba namutbot ni Sibit Silbendelio, og pulihan man kinsa pod ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Espiritu Santo na siya, brother. Nya mismo gyud bagyod ni Hesukristo ang namulong ni ini nga pulihan gyud siya. Dinhi sa ang pulong sa Dios ato pagbasahon sa Juan 14:25 ngadto 26 nagaingon, kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. 26, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako. Bisag ya lang, brother. Brother, Unsa imong nabasa? Niingon si Ginoong Hesukristo nga puli niya ang Espiritu Santo. Ingon ka binilyo ang paghari ni Kristo dili pulihan. Samantalang sa Biblia mismo ang atong Ginoong Hesukristo may namulong nga siya pulihan. Ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kumusta man do? Bendilyo, kumusta man ang atong hermeneutics? Ang atong hermeneutics. Imong hermeneutics mahimo ning bulatics. Imong hermeneutics mahimo ning atik-atics. O kanang imong hermeneutics nahimong sinuitik. Nganong ningon mig sinuitik ang imong hermeneutics? Nisaway ka diri kanamo. Samantalang kami man lagi mo nakahatag gustong interpretation sa Biblia. Ingon ka nga dili pulihan si Kristo. Nga naman lagi namulong man si Kristo nga pulihan siya. Kantira na unya. Magsunod man ka sa programa. Kantira nga sayop ning giingon sa pagbayag ni apostol nga si Juan nga matud pa niya si Kristo namulong nga ipadala ang magdadasig nga puli kanako nga wala lain mao ang Espiritu Santo. Atong nabati mga higalag mga kaigsunan, ang previous na mo nga programa mo lang giripli. Relax pag iba nga di namin kinahanglan magtagaw-taw pag-utros, pagtubag anang pag-ingon ni Mitchell Bendilio nga way kapuli si Kristo kay di mapulihan. So unsa man? Idugang namo dito kay nanaway magugana mo dinhi nga wa magtug hermeneutics tanawa di nalabatiba ka hinuon diha. Kay kini among gibuhat hermeneutics man kay kuan man method of interpretation. Nagkaroon sa among pagtubag ana nabati ninyo mga higalag mga kaigsunan. Bisan pa kini si Bendilio nagsunod man ni ron nagatang man ni naminaw siya nga mo na itubag namo. Sabi nga among gitubag ani confirm jud wa nakabalibad. Ang teksto nga gigamit namo nga gibasa sa kaupang ministro Brad D. Rizaba, gigamit pud niya sa pagpuriba uyang gi-justify nga si Kristo pulihan jud sa Espiritu Santo. Atong paminawan ang imong pamahayag, Mitchell Bendilio. Pastor, namina ko sa wali sa PBCM, wala yun nila nabasa sa Bible ang Diyos, Espiritu Santo nga nagtudo nga ipakaon ng dugo. Klaro kaayo nga si Tomas Eugenio Sr. nga nagpaila nga Diyos, Espiritu Santo, tudo nga ipakaon ng dugo, piki nga Espiritu Santo. O tinood yun na ato sa tinood yun na igsoon nga wapot ta wag yun ta nakadungog nga ilagong dito ani man gud igsoon. Ilang gisigig basa-basa nga ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Atong basahon. Unya kining Espiritu Santo nga puli ni Kristo sa iyang pagpanudlo wala mga apostole, wala si Kristo dinhi. Atong basahon sa Juan 14:26. Ilan ning gisigig gamit? Juan 14:26 ang pulong sa Dios basa. Magingon, apan kun magagikan na ako ug magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako
siya magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug mapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Okay, kinsa di ay ang ipadala sa Dios nga mutudlo sa tanang butang? Ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Kinsa di ay ang ipadala sa Dios nga mutudlo sa tanang butang? Ang Espiritu Santo puli ni Kristo. Tuwa na, ni-confirm na. Kay, amo magbibasa nga may kapulig yun, naasa naman imong gingon nga dili kapulihan. Nga karon ibasa malagi ka sa among gigamit nga teksto, unta, dili ka mo gamit na kay confirmation man nga si Kristo doon naging kapulihan. Pero no choice man ka. Ang imo lang namikil ka. Tungod kay ang kapuli nga Espiritu Santo, katong gingon nimog genuine, kay mo mangyatake, mo magtutudlo, nga gingon nimog piki, ang genuine nga kapuli, doon na lang pagdili sa pagpakaon sa dugo. Pero di nakakalikwat nga, doon nagipuli. Di wa ka magkadimaaw karon sa imong hermeneutics kung tugutan man nga ikaw may nagtuon. Ingon ka, di pulihan. Nga nabasa man lagi sa Biblia pulihan, gigamit pa ninyo. Ngayon sa imong pamikil, nga niuyo na ka nga nagi puli, matod pa nimo ang kapuli, motong genuine, nagtudlo nga dili pagkaog dugo. Atong paminawan ng imong pamahayag. May gitudlo sa Espiritu Santo nga gipadala sa Dios puli ni Kristo. Unsa may gitudlo sa Espiritu Santo nga gipadala sa Dios puli ni Kristo. At Dios Amahan, buhat 15:28-29, basa. Nagingon, nagkauyon kami uban sa agiya sa Espiritu Santo nga dili dugangan ng inyong mga tulumanon gawas nini musunod nga kinahanglan nga mutumano ninyo. Dili ka mumukaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios. Dili ka mumukaon sa dugo ug karne sa mga hayop nga sa pagkamatay wala makagawas ang dugo. Ug dili ka mo makikilawas gawas sa kaminyoon. Maayo kung malikayan ninyo kini mga butanga, kutob na lang dinhi. Klaro man na igsoon, muna genuine nga Espiritu Santo nga puli ni Kristo. Muna genuine nga Espiritu Santo nga puli ni Kristo. Pero katong Espiritu Santo sa nga nag-angkon nga si Tomas D na nagtudlo nga ipakaon ng dugo, piki na. Pero katong Espiritu Santo sa nga nag-angkon nga si Tomas D na nagtudlo nga ipakaon ng dugo, piki na. Okay, atong nabati, dinin niya tagibikil, Brother Rini, Brother Robert, Brother Donald. Pwede naman siya makadinay nga nagay kapuli ni Kristo ang mga Espiritu Santo. Ang lang, ang genuine nga Espiritu Santo nga kapuli nagdili sa pagpakaon sa dugo. Kanawa, adi, perting pagkasupalpala nimo sa kung pag-ingon nga di kapulihan. Pero nga nung ni-confirm ka nga pulihan, tungod kay sa Biblia good, Brad Rini. Pagka aduna tay pagtubag labi nas atong tubagon nga buang, ang katuyuan ana nga mutubag tagbuang para manggon manggi alamon, ining bahina murag sa makadiyot nabutan ka dindilyo. Kay yun ka naman yun nga pulihan. Magaling lang ang kapuli na Espiritu Santo magtudlo nga dili pagkaon ng dugo. Naba sa Biblia, Bradrini, nga kung tubagon ang buang ang katuyuan para manggialamon siya kung matubag kini Bradrini sumala sa Biblia. Aduna gid brother Ronnie. Ini sa Proverbio kapitulo 26 versikulo 5. Tubaga ang usa ka buang sumala siyang binuang, tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kaugalingong pag-una-una. Mao ni karon ang resulta sa imuhang kaugalingon bandilyo nga sa kung gingon nga nabutan kas kadiyot may tagtuloy-tuloy ni. Tanawon kini tuloy-tuloy bigin kabot animo nga sa diyang ingon kag pulihan. Among gibasa nga pulihan man confirm na ka. Pero namikilang ka kay katong Espiritu Santo genuine nga kapuli magtudlo nga dili pagkaon ng dugo. Sa Biblia brada Diber unsa pa ang gihulagway kung mag-isgot tag buang bradiber, kini ba magasulti o mga maayong pagpamulong o dili? Dili brother, malaw ay sinultihan na siya brother. Sa Biblia nga atong pagbabasahon, ang Kristohanong katilingban sa no? Akong i-plus po sa screen ang imong pagbabasahon. Oo, sa panultihon, 19 na nagingon. Mas maayo pa ang kabus na nagpakabuhi na lungganan kaysa buang o malaw ay sinultihan. Gihulagway sa Biblia, mga higalag mga tradisyon, gihulagway sa Biblia, kung mag-isgot tagbuang, motong giingon nga patubagon pod, ipatubag pod, kaya haron pod nga mabutan o mahimong manggialamon, magapamulong dahil sa mga pamulong dahil sa mga malaw ay nga mga pagpamulong. Hindi gihulagway, nga buang sa to pa dili daya ang physical pod gipasabot, literally nga buang gid nga dadunong mental hospital. Magsulti dinig mga malaw ay nga mga pagpamulong, mga higalag, mga kaigsunan, sumala sa gibasa sa Biblia. Inikahang pahayag sa Dios nga nakasulat sa Biblia, nakatuman ka Mitchell Bindilyo, o kami bakay
nakatuman ani o wala makatuman. Bueno, di na ito mahibuluan. Kung dili po na ito, mapuribahan, o kung kinsay, nagapamulong, tali ka na ito, o mga malaw ay nga pinulungan. Among ipaniguro sa mga naminaw, na ikaw gid mo inaigo ani. Hindi ka makadisgawas aning 19 Nga naman, ilabihan nimo ka mga malaw ay nga pagpamulog, buhian nimo sa kahanginan. Atong paminawan, ang usa sa imong gibuhian nga mga malaw ay nga mga pagpamulong. Olaw. Dili ka pugnan bandelyo. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan, kamoy sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae bendelyo kay dili kapugnan. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Nagbensyo na kag bilo di belta, kung naapa mong magtutudlo, libilo na ng imong gibuhat ba? Unsay di kapugnan? Ang iyang buhi. Nagpasabot ka sa private part sa among magtutudlo. Di ba malaw ay nga pagpamulong ka na? Di takdo sa 19 nga buang ra ang muhimo sa pagpamulong og malaw ay naan nimo. Ikaw mo'y author sa pagkalawayan. Muna ang imong mga listener ug mga caller natakdan nimo. Tanawagan ni nga ni text nimo. Gibasa ninyo, gipabasa nimo imong tigbasang babae. Ang mga malaw ay pod nga mga pagpamulong pareho nimo kay ikaw mo'y author. Atong paminawan gani. Ang gibasa sa imong kauban nga tigbasa nga text message gikan sa imong mga texter. Atong paminawan. Kamo makadungog sa wali sa PBCM nga giangko nila ang mga ilang Dios, Espiritu Santo nga si Tomas D. Eugenio Sr. daghang babae nga gilantan. Mutuo pa mo na nila. Gilantan po siguro. Gilantan? Gilantan. Gilantan pag mabaye. Ano? Gilantan na sa Diyos. So, para basa ha? Ibasa nila ang mga teksto sa Biblia pero walay mabasa ang mga Dios nakikilawas. Sa daghang babae nga ngilad kayo nga Dios muhubo og underwear aron makikilawas. Usor mo no. Lasas ito. Nagsapot naman na. Sige. Grabe ka bastos yung mga matanga sa Dios sa PBCM kay kusog manghubog underwear sa mga babae kay iyang hilaptan. Kusog mupagahi sa iyang kanay bastos ng mata sa Dios na pastor. Ayaw basa kay nga namang nainigahi. Ayaw basa kay nga namang nainigahi. Tarong na nga klase sa pagkapastor, ang mga binastos, mga malaway nga mensahe sa imong mga texter, imong ipabatis, ikaw pa mismo ningon nga, sobra naman na, nainigahi. Kunya, muhubog ang deliver, asa man na, di ba, below the belt na na? Ano naman tao, nahimog ang pastor, pagkalawayan man mo og sinultihan. Pero di man nato lagi po nga mahibulong ta, kinamang good po sa Biblia, lagi nga doon ay mga buang nga mga himo og mga malaw ay nga mga pagpamulong. Na agyod nimo tanan na Pastor Bendilio, natakdan pod ang imong mga texter. Hain pa ang dugang nimong gibuhian nga mga malaw ay nga pagpamulong diri sa hanginan nga imong gitirada diri sa among pagtulungan sa PBCM. Atong paminawan. Yan Charlito, Charlito. Gionol ka ni Tomas Eugenio gikas abog siyota og resulta ka sa pagjer apat kikilawas. Ang among Executive Vice President, mo pong yamaan nga resulta sa katong gigamit mong termino matod pa nimo. Binatan-on nga termino, jer pakigilawas. Kambyo gud pakigilawas. Angay bugo na nga buhaton sa usa ka nangalagad og Dios. Indilyo ay raw dihat pataka sa imong pagka accredited mga ka KBP. Ano man nga yama man ka. Mo nang ingon nga imong pagka-KBP dili kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kun dili kapa broadcast pataka. Lagaron. Dugang pagyud nga imong gipamulong nga mahitungod sa among magtutudlo kay naa man lagi asawa nga among magtutudlo. Nga gi-question kag asa mabasa sa Biblia nga makigilawas gitubag kanamo. Nga gibaslan ka na magtubag asa pud mabasa nga dili pwedeng makigilawas o maglinyo ang Dios. Wa ka mo tubag. Na unsay imong pagbinastos, luoy ang asawa sa Dios kung pakikilawasan. Atong paminawan. Luoy kayo ba nga? Unsay daganan sa tawo niya ang Diyos nakikilawas niya? Patayng tawo ang Diyos nakikilawas niya. Patayng tawo. Ya kay maglabing-labing mo na. Ano magtayo, maglabing-labing mo na. Ngayon ang iyang asawa, O Dios, O Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios. Patayng tao. Bigod ka po yan ng Diyos. Bigod ka po yan ng Diyos.
Lupi pa po kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababayi. Tanawa ng imuhang gibuhian nga istorya nga tulibagbag nga pamagi. Lingon ka nga dili pwede ang Dios magbinyo kay ang Dios di kapuyan. Luoy ang babae kung pakigilawasan sa Dios. Og luoy nga naman igamit ka ng imong terminong tinulibagbag nga imo mang giingon nga ang babae ang asawa, o Dios, butangi o Dios. O di, anong imo man ang gamiton nga mamatay man day ang babae kay dili kapuyan ng Dios. Di ba sa imong istorya naghimo kag babae nga di pod kapuyan? Unta to ang imong buhaton mingon ka, o Dios, ayaw Dios kog butangi Dios kay mamatay gyud ko Dios. Di ba mauna unta ang imong buhaton? Pataka naman kag buhat-buhat og istorya. Ha? Dili kapuyan ang Dios unya nag-ingon-ingon kag pabutangan nimo ang babae di ang mahitabo ron naghimo pug kag babae di nga dili kapuyan. Tarong na asa man imong utok pagkalawayan nga klase kas pagkapastor, ha? Pero na malagis Biblia lagi nga nagi mga malaw ay nga bubuig istorya gitawag buang. Di po di kahibulong nga ikaw nga pastor ang katumanan kay bisan gani ang inyong libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite ang imong agalon nga usa ka bakakong propeta. Subona ko, mini nga bakakon nga propeta nga si Ellen Goldwhite ang basahon ninyo wa gani nimo tumana ang pasidaan nga gibuhat ni Mrs. White. Asa ang prueba niya na Brad Robert sa ilang basahon. Bedron, mga hitabo sa katapusang kapanahonan, sinulat ni Mrs. White. Pahina 75. Pahina 75. Kung saan nakasulat? Gingon. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Tanawa, ang inyong libro nga gisulat ni Ellen Goldwhite ni imong agalon nga gingon kog gini nga propeta nag-ingon ngadtos mga ginsakupan sa Sabadista dili mo gamit og binastos gituman nimo do. Adi kahibulong mo kamutuman kay wa ka mutuman sa nakasulat sa Biblia nga dili maggamit og blaw ay nga mga pinulungan kung mogamit kag mga malaw ay gihulag ko sa Biblia buang ang katawagan sumala ni Haring Solomon. Na kung si David pud manghubad anang buang 94:8 sa Salmo sa Kristohanong katilingban gingon nagpuanggol. Sa tabak puanggol og buang maura. Nakaron, sa bagong tugon, Brad Ronald, gitugot pagyapon kung katawhan ta sa Dios, nangalagad tag Dios, tugutan pagyapon nga magasulti tag mga malaway nga mga pagpamulong Brad Ronald. Dili gyud tugutan Brad Ron. Ang puriba akong pagabasahon dinhi sa Maayong Balita Biblia. Akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Episo kapitulo 5 bersikulo 3 hangtod sa 4 nagaingon, sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong idungog nga dunay kalaw-ayan o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Tanawa. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugang tiaw. Hinunua, angay kamong magpasalamat sa Dios. Kung katawhan kita sa Dios, mapiot nga gipahayag ni apostol nga si Pablo, ginahanglan nga dili kita magbuhat ug magamit og mga pulong nga mga malaway. Dili kita muhimo sa gingon dili maayong igdudungog nga dunay kalaw-ayan. Ato man animo Biblia di ba wa? Brad Rene sa ilang Biblia kung basahon na pud nato ipabor ta sa ilang Biblia ang Seventh-day Adventist Holy Bible. Unsa pud ang pagkapahayag sa gibasa sa kaubang ministro Brother Ronald Kanyaman. Gingon na kanadin ni Brother Rene sa mga langyapon kapitulo bersikulo sa basal sa Episo. Ayaw niyo gawia ang kalawayan o ang sulting binuang o ang mahilas ni katistis mga butang kini nga dili angay kundi hinua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Gibasa ninyo sa imong Biblia Bendilio? Pabor man na sa inyong Biblia, dili ipagamit o dili gawion ang kalawayan nga pagpamulong. Katuman ka, di ba wa? O di ikaw may gulagway nga buang sa Biblia o si David po mo istorya kwanggol. Bradiber, asa ba ang paingnan? Makasulod ba sa gingharian sa Dios ang mga tao nga nagapamulong og mga malaw ay Bradiber? Dili gyud Brad. O di sa to pa adto di siya sa timpasaw mag night swimming sa inferno kay di man makasulod sa gingharian. Atong pagkaibahan doon sa ilang ipatabor na to, ang ilang kaugaling ng Biblia, SDA ng Biblia, dinhi sa Pinadayag 21, versikulo 27, nagaingon, apan ini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway usa pagpamaka. Kundi sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa Kinabuhi. Walay pasudlon nga mga mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway. Unya, kumusta man do Bindilyo? Nga kami gingnan nimo piki
nga tinudluan sa Peking Espiritu Santo. Naka-explain mo lagi. Naana mo ang pagkalawayan? Di ba naani mo? Na di man ka daw makasunod sa gingharian. Asa man tayo mapunta, Brad Robert? Sa imperno gid ron ang Agoy. sangkuan ning tawhan ni akong pagabasahon din sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8 ingon ini ang nakapayag. Kapabor na to sila. O SD Bible. Considered Adventist na Biblia. Gingon, apan alang sa mga talawan, ug sa mga dili matinuohon, ug sa mga malaway, alang sa mga mumuno, ug sa mga gilawason, ug sa mga lumayan, ug sa mga simbag mga Diyos, ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo gasupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. O, to na. Maluwas ka do, Bindilyo? Dili ka maluwas to akas imperno kay malaway ang imong istorya na kung ikaw di maluwas, ang imong mga sumusunod nga nidayo ni mga mayang laki ka, may musulti, may muwali. Maluwas lugar. Ikaw nga gisunod dili maluwas na sila maluwas. Ikaw, imagine, hunahuna ako ninyo nga mga tigpaminaw. Una mga kaigsunan, ang iyang mga pagpangataki dili kanamo nga dala binastos, mubalitok diha kaniya nga moy ilhanan sa dili matuod nga katawan sa Dios. Busa mga higalag mga kaigsunan daghan pamunta ang tubagon ng panunsaon man nga nipupos man nga atong oras. Sundi lang gyapon ninyo kami sa pagpaminaw sunod Domingo kay tubagon nato ako ban pang mga isyu nga gibuyan ni Mitchell Benilio dili kanamo partikular ang Ecclesiastes 4:15 nga mo'y basihanan sa mga ministro sa PBCM para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Napupos ng oras kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D, Eugenio Senior, o ingon man sa Executive Vice President Reverend Charlie, Eugenio Kininyo Gisoon, Evangelista Brother Juan, Danilo Mangalos, ingon man sa kaubang ministro o Evangelista. Inusab si Brother Dix Lisaba. Inusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab si Brother Ronald Ganyamang. Ug kiniusab si Brother Robert Pinsad, kami magayon kaninyo sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa iyong paglantaw ug pag DXPR.